Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min asyrati sa'ati an yaqilla al-ilmu wa yadhhara al-jahlu. Rawahul Bukhari. Isa sa palatandaan, hapit na maguba ang kalibutan. Ingon si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gamay na lang sa mga tao ang naay kaalaman sa relihiyong Islam. Kadaghanan sa atua mas napokus ang kahibalo sa pangkalibutanon. Nawala na ang pagkakaroon og oras sa kaalaman sa relihiyong Islam. Pipila na lang ang nagasulod sa madrasa. Kung dili pugson ang usa ka bata or dili pahinumdumon ang ginikanan nga paeskwelahon ang bata sa madrasa, dili pa makasulod ang bata sa madrasa, dili pa mapugos ang ginikanan sa pagpasulod sa iyahang anak sa madrasa. Apan kung paeskwelahon ang bata sa eskwelahan, ikaw nga ginikanan halos pa nimo yaw-yawan og isa ka adlaw ang imuhang anak kung anong wala siya magsulod sa eskwelahan. Kini nga sitwasyon nagapakita sa atoa nga hapit na magunaw ang kalibutan.